sa pagpasabot, pagdugang, pag-ila kanimo, ug sa imong bugtong anak nga nagpagatawag, nagpagasama kanamo. Hinaut unta nga diha nini among pagabuhaton karon, mataga nimo gamay ang katinawan, ug lamdag ang matag-usa kanamo, ug diha sa mga makaigsunan nga diin sila nagkanunayan pa sa pagpangita sa tinuray nga simbahan nga imong gitukod dinhi sa kalibutan. Uban sa panghinaot ang imong espiritu, magainit ka namo, diha sa mong pagpasabot kanila. Kining tanan, among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi, kaninyong tanan. Sa makausapa, aniya kita karon, aron sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios, pinagi diha sa balang kasulatan o sa tradisyon ngayang gibilin ka nato. O ngining magpapasabot karon ilabi na sa pagtuong katolikanhon, aniya uban ka nato, ang National Coordinator sa Catholic Faith Defender, nga si Brad Alvin Gitamondoc, nga nakigiusa ka nato o mutabang ka nato sa pagpasabot, diha sa patuang pagpalaong sa tung pagtuog pag-ila sa Dios o sa tinuray nga simbahan ngayang gituko din his kalibutan. Busa, sa mga kausapa, dili tayo magdugay. Akong ihatag ang microphone na to ni Brad Alvin alang sa pagpasabot, pagpatinaw kanato diha sa tung pagtuo. Dagang salamat, Padre. May gabi ka na itong talan. Good evening. Una sa talan, pasalamat to sa Diyos. Gatang ang tagmayang panahon. Unya, huwag yung huyuhoy sa hangin. Murag alimuot, no? Pero dito sa Pikas, murag ang hinangin siguro sa Pikas nga dapit sa isla. Pasalamat ta sa itong tahalahuron nga barangay kapitan dire guman sa makagawad nga gitugutan ta sa pagpagamit ining atong covered court na kaya na may atop. Kay maggamit ta to tahantod sa alas 10 sa gabi, no? Gikan karon alas 7. Unya, pasalamat sa ta sa tong talahuron nga obispo, si Bishop Precioso Cantillas, nga gitugutan ng Catholic Defenders pagsilbi din sa inyong diocese sa Maasin City, Southern Leyte. Nga nasakopan mo din ang Limasawa Island, malang ani ako karon din pag-alagad ka ninyo. O ni Padre Sad, Padre Mar Soko, nga may welcome sa CFD. Ang last time ako nadunggan nga nag-Bible Rally din si Brad Sok Fernandez, mga 1980s pa, na karon 86, unya 2016, so 30 years ago na, no? Siguro, kamo sister, mga dalaga pa mo sa mga. Nagkaroon na, nung may mga apo, nagkini mga batanon noon din, wapas siguro ni Kaila ni Brad Sok. Boy na kauban mi ni Brad Sok. Unya ako karon ang kasamtangan ng National Coordinator, Organizer, Informator sa Catholic Faith Defenders. Unya dita maglangan, magsugod ko pagpaambit sa kong tema karon nga kung ipaambit kaninyo, nagisikot si Padre nga mahitugod ni sa pagtulunan o doktrina sa itong simbahan katoliko kay kinanglan masayra nato ang baruganan sa itong simbahan para makaila kitag maayos sa itong simbahan. Kay we cannot love something if we do not know it, no? Di ta mahigugma sa kabutang nga wa nato sayre. Mao na makaingunta ano man ang simbahan katoliko, duta ra may manimba. Pasabot nga ang mga katoliko duta ra pagmahal sa simbahan kay wa man manimba. Nanong dito tayo magpagmahal ang mga katoliko, wa manimba. Kaya wa man masayod kung saling katoliko. Wa man masayod kung sa paagis kaluwasan ng katoliko sa simbahan. Manang kininga paagi, ang Catholic Bible Rally is also a means and way in which we can let the public know, labi na sa itong mga Catholic faithful, na mahibalo silang masayod kung sa ang baruganan sa simbahan katoliko. No? To educate, to inform, to catechize, to teach about the Catholic Church and its way of salvation. Now, ang akong tema karon centered on the Catholic Church. Why the Catholic Church claims to be the one Holy Roman Catholic and Apostolic Church and we are the true church. Kita ang matuod nga simbahan nga gitukod sa Tunginoon Cristo, ang usa ka Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga simbahan. Now, itrace ato sa Bible. Kanang ang simbahan nga gitukod sa Ginoo asang dapita. Doon na gyud dapit, no? Dili lang bisan asang dapit. Palangitan, oh, kaniyang usa ka sikta, gikan sa Dinagat Island. Amo na, sister, kining amo tinuod ni kay, ang among sikta, kining PBMA,
Philippine Benevolent Missionary Association, gikan man ni natukod sa DIOS, Dios Dinagat Island of Surigao. Dios ko no, Dinagat Island of Surigao. Humo kay tagilong tuoda inta. Binuangan no sa Katoliko bang ang ganang PBM ilang yon. PBM ang meaning ana Brother Alvin, Pastor Burot, Membro Alaot. Bita no, with due respect sa tumakiksunang mga PBM, digayagara na sa uban o dili na baruganan sa simbahan. Kay ang atong simbahan Katoliko dili man ta manaway sa uban. No, we respect and tolerate other religions. In fact, we welcome them always. We are in communism. Pasabot nga ato silang pasayaran sa itong doktrina. So this is also part of ecumenism nga mawali ta sa publiko. And in case nga dunay mga lain reliyon nga bisan magminayo ta nila, dili ta masuko sa ilang mga pag-asawa yung pag-atake na to, mga hagit ko silang debate, well and good, we will also face them in public debate. Kaya nasa PCP2, Plenary Council of the Philippines, Article 222, unya page 80 to 81, nga a Catholic should face any challenge, even in public fora, to defend our Catholic faith. Para pagdepensa sa itong pagtuong Katoliko, kung kita hagiton, bisan sa publiko nga natad, sa panagbayloay, kinanglan kita mo barog ug matubang. So ako, isip si FD, ako sad ang national debater sa Katoliko. No, to tell you, not to brag about it and to be proud about it. Daghan ako mga debate na sugatan, mga 500 posts lang ako sa YouTube. You can look at it up. Brother Alvin, Gitamondoc Debate Storm, nanggawas ito. Ako mga debate, mga born again, na Sabadista, na Baptist, na Iglesia ni Cristo, na Aglipay, na mga walay Ginoo artist. Na dito, natalawan ninyo kung nalupig ba ta, no? Anong wala ka malupig kay naamantas ka matuuran? Kay kung duwagan ka sa matuuran, lisod kay pagdipinsa ang bakak. No? Para nang mangawat kay kwarta, nasaktan kasi mo mama. Bisa kung saan mo pangulipas, saktan man ka. Diligin mo matabunan kay kotredhanded man ka. Pero kung nakas ka matuuran, pagkasayon kayo ang kamatuuran ni mo dipinsaan. Dauton ka, basta wakay gibuhat ka dautan, maayo ang imong gibuhat o matarong, diligid ka maapektahan, diligid ka madaot. Mao nang simbahan Katoliko, for 2,000 years kapin, ang eksistensya sa simbahan Katoliko, gitabangan sa laing reliyon, pag-atake, pag-saway. First, sa panahon ni Kristo, gipersecute sa mga Jews, sa mga Hudiyo, ang simbahan ng Kristiyano, mao ni Katoliko, ngayon gitukod. Sunod, ang Romano nga pagano nga imperyo, gilutos pa ng mga Katoliko nga mga Kristiyano, gipamatay for 300 years. Nawakagwan ka may emperador sa Roma, nanorender sila kaya di magid mahurot. Kay the more nga patyo nilang mga Kristiyano, mga Katoliko, nidagyan naman ni noon. O, kay doon na naitagna sa balang kasulatan, nga di gid malumpag ang simbahan nga tukuron sa itong Ginoo. Sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 44, ingon ni manalagna Daniel, Daniel chapter 2, verse 44. Sa panahon ni ning mangharia ang Dios magtukod ug sa kagingharian nga dili gyud malumpag ngayang gahom maagaw sa ling katawhan. Dugmo ko niya kining magingharana ug kining may ilang katapusan ug kining maong gingharana mo barog hangtod gyud sa kangturan. Daniel 2:44. So ang Dios magtukod ug gingharian nga di malumpag. Nawa gyud lain makakalify ini nga simbahan kung gingharian sa Dios. Kay ngano Dios mismo may nagtukod. Unya, pagtukod na sa Diyos sa kalibutan, ang iyang gingharian din sa kalibutan, di na ginamahanaw, ni ang iyang mailog sa lain. Oh, talaw na to, ang mga imperyo sa mga tao at itukod. The emperor, the empire of Japan, Japanese empire. O, yung si Emperador Hirohito sa before the Second World War. Ah, kompleto na ta sa sundalo. Naghantag sundalo, dos milyones. Nga, sa usa ka sundalo, napulo ka tao, tildi kay maayong mga rating at tumasundalo, muna'y hambog sa mga hapon kanyadto. One Japanese equals 10 Filipinos. Bisan pa kung nagway armasay, kinamutayra, lupigo nilang tibok kalibutan kay usa ka hapon nga sundalo, napulo ka lalaki nga lait nga dili hapon, ang ilang tumbahon, laliman ka na sister. Nga si Emperador Hirohito, I will own the whole world. I will dominate Asia. Mao na, kompleto sa tangkidigira, aeroplano, o dang ilang aeroplano, kamikasi,
mo suicide yun, suicide kung sa ISIS paro dito sa Middle East, suicide bomber, suicide ng mga eroplano. Oh, sa Manitabo. Nilampos ba ang Japanese Empire? Pagkapil din nila sa Second World War, nawala ng imperyo sa Hapon. The Chinese Empire, kakita mo sa the last emperor ng salida, ang katapusang emperador sa China, gidakop pa ganun siya, gilutos pa, looy kayo. No? So, unsa pa, bisan ang Russia, United States of Russia, Union of Soviet Socialist Republic, USSR, nga communist na siya nga nasod for how many years, no? Mga start sa 1900s early up to 1991, nalumpag ang communist empire sa Russia, 1991. O, ang Russia, gamhanan ka ng nasod niya na free country naman, democratic na, dili na sila communist, imagine? So, ang Roman Empire sa at least 3rd century, nalupig sa mga Kristiyano. Tanan mga human empires, Daniel 2:44, nalumpag, nalupig. Pero ang kiningginharian sa Diyos, gitukod sa Diyos mismo, sa atong Ginoong Kristo, wag yun malumpag, maski kanusa. Bisang taliwalas ka matura nga kinigitabangan paglutos, o nga gipersecute according to history, pero wag yun na wagtang ang simbahan nga gitukod sa Ginoo. Kay Diyos magud ang nagtukod. Laliman ka, sister, nga Diyos may nagtukod ang balayaw, niya imo nang bunalan og maso, makadulot ka ka. No, sister, no? Diyos ko na yung nagtukod. Si Kristo ang karpintero, may nagtukod na lang balaya. Bisa kung saan nagbunal sa yawa, di yun na malumpag. Nga naman, si Kristo man may nagtukod. Malang ingon si Kristo sa pagtukod sa simbahan, katumanan sa tagna ni manalag na Daniel, ibasa Daniel 2:44, atong mabasa sa Ebanghelyo ni San Mateo, mingon lang atong Ginoo. Gingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas. Bulahan ka gayod, kikinig mong kamaturan na walang mabot ka nimo, ikan sa bisantinsang tao. Kung dili kahatag ka nimo sa kong amahan nga tuwa sa langit, busa sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro, o gibabaw nining bato, tukuron ko akong simbahan kung iglesia. Bisan ganyang kamatayon, diligid makabuntog nini. Oh, kasi Kristo may nagtukod. Munang ang kamatayon, si Satanas, dili makabuntog sa simbahan kung iglesia, nga gitukod ni Kristo. Pero kung tao lang nagtukod, isang tao, ra po'y mubungkag, bungkag dayon. Tanawa mga imperyo, gitukod ang tao. Si Julio Cesar may nagtukod sa Roman Empire. O pamatawag itong Ginoo, gitukod na sa mga Romano ang ilang imperyo. Gitukod ang tao, gilong pagrapod ang tao. Pero ang simbang katoliko, kay gitukod man sa Diyos, gitukod ni Kristo, Diyos na nagpakatao, di gid malumpag sumala sa isaad. Matthew 16:18. Et ego dicotibi, tu is Petros is superhang Petron. Edificabo ecclesiam catholicam miam, et portae infere non prevalebunt adversus iam. Thou art Peter, and upon this rock I will build my church. According to the translation, Latin translation of Venerable Bede, in San Beda, sa 7th century, I will build my Catholic church, and even the gates of hell shall not prevail against it. Surati kita nga ng tao tang katoliko, no? Unya, ang Ginoo, walang kayo na ito at lagigbili kita mga katoliko, di kayo tamanibba. O karo na, tayo Bible rally, ginipasayod ng ginigo sa baruganan sa katoliko, o jutera mo na nga nidiri. Nga kini magallanes, dungguanan gini ni Magellan, no? Kaya mga ngalan, good magallanes. Kano sa adili ni dunggu sa Magellan, sister? March 16, 1521, the Philippines was discovered by Magellan. And it was the beginning of to? Our Catholic life. Nakalimot ako sa kanta ni Yoyo Villamin. Sa bata pa kong gamay, sige ko pamalandong. Ginoo, makaagto tanak ko ng limasawa. Unsa nang lugar mo ni gidungguan ni Magellan? Unya, buwag ko magdahong ba nga maabot ka ng lugar? First time din ako kaabot din sa inyong lugar. Unya, pagsakay na ko itong naging adlaw, kaya wala pa man ang biyahe alauna na gusto mo ko makadunggo na din before lunchtime. Naka-okasyon kong sa kagamayang pambot o nami kapasahero, dili pagyudunggo. Talawan yung Ginoo, no? Gamay pa kong bata sa una, gusto kong makadunggo sa dati kay gidungguan ni Magellan, dili sa limasawa, o di gidunggo ko dili sa Ginoo. Praise the Lord. Na nakaabot ko dili, gikuha kong padre. Now, pagtuon ako kanadto, I started reading the scriptures as early as high school. No? Pero sumapa ko kabo sa inyong lugar.
I discovered na kining limasawa na agidine sa huna-huna sa Ginoo. You are a very blessed people and this place is blessed. Why? Because your lugar ninyo nga Limasawa Island is actually in the Bible. Wa lang ang Limasawa. Ang hibulong mo no? Eh pag tinunto di Brad Albinoy. O kung nagtinunto, ako ito mo sayuran ini kaya para mahigugma mo sa simbahang katulik ko din. Siguro kay Brad Alvin, tinood na historically diri ang mga Espanyol ni Dunggo, mga unang Katoliko, pero wak pa man may kakita, lagto ni Magellan. Ibuong bito ko sa nilimasawa diri may Dunggo, mga Espanyol. Wak may mga mistiso-mistisa diri. Siguro iko na sila ni Dunggo kaliyot, no? Nagmisa niya, may biya dayon. Oh, tanahan na ito sa Bible, ha? Asa man gikan gitukod ni Kristo ang simbahan, sumala sa tagna, sa mga manalagna sa kadaang tugon. Si manalagna sa Zacarias nangingon, sa Zacarias Kapitulo 1, Versikulo 16. Zechariah chapter 1, verse 16, that Christ or God will build His church, His people, from what place? From Jerusalem. Zechariah chapter 1, verse 16. Ningon ng Diyos, busa mi balik ako sa Jerusalem uban ang kaluoy ug tukuron ko diha kaniya ang akong katawhan ug ang akong templo ug ang usa ka pisi nga igsusukod ikutay gikan tadlas gayud sa Jerusalem. Zacarias 1:16. By the way, kina ko mga sitas, mga tekstos Biblia sa Katoliko, di gininin yung madunggan sa Sabadista, Born Again, Iglesia ni Cristo, wa dyan sila hanaw ini. Bisan pag manambong mo sa ilang pagsimba, ligid sila katris kung asagikan ang Kristyanismo nga tinuod, ang simbang nga gitukod sa Ginoo. Ano di mo sila katris? Kaya nila, diri ramang kutob sa Pilipinas. For example, INC. INC, dili incomplete. Dili na incomplete, sister. Masakitan naman ang Christian Kristo. Tingnan mo, INC, brad, saan ang INC? Incomplete, dili na incomplete, di mo nagrado. INC, Iglesia ni Cristo. Nagitukod ni Mr. Felix Isagon Manalo. Kaya ang isagon kung rambulo ni mo, sungay. Bito, di ba isagon? Irambol, di ba sungay? Oh, Manalo. 1914, punta sa taan na Manila. Pilipinas ra. Munang isa na kabalo nga Jerusalem de gikan, kaya di rin Manila gituko din ang simbahan. Kanya kaya ang tisig ay kukutay, tadlas, gikan sa Jerusalem. So, higtan sa kinugtisi, para matrace ni mo asang tisig. Nga tadlas gikan sa Jerusalem gikut sa ginoong templo kay i-extend pa niya dito sa laing dapit sa Zacarias 1:12. So gikan sa Jerusalem asa man niabot. Atong diretsoon sa bagong tugon niingon ang si Kristo ngadto kang Pablo sa Buhat Kapitulo 23 Versikulo 11. Acts chapter 23 verse 11. By the way, kung doon na mo'y ballpen o papel, mura po nag-Bible study at Bible rally. You can take notes, you can also open your Bible, no? Isulat ninyo yung mga verse. Pero kung mo'y ballpen o papel, kamot lang niya, igot lang lang sa utok. Mga bright kita mo, no? Memorize ang Biblia. Buhat 23:11, mingon si Kristo kong sa Pablo Apostol. Diyan na pagkagabi, ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo. Ug mingon, ayaw kahadlok Pablo. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem. Musaksi ka usab kanako dito sa Pilipinas ba? Amerika ba? Sa England ba? Sa Germany ba? Gika ni Martin Luther? Dili. Magsaksi ka kanako sa Jerusalem ug sa Roma. So gikan sa Jerusalem ang pagsaksi ang pisik nga gikutay sa Ginoo sa templo ni gikan sa Jerusalem ihukot didto pud sumpay sa Roma. Buhat 23:11. Oh, nanano. Nagikan sa Roma, asa man ipa tadlas tapod gikan sa Roma ang pagsangyaw sa ebanghelyo sa Ginoo, sa iyang simbahan, sa iyang gingharian, sa iyang iglesia. Roma Kapitulo 1 Versikulo 7 ngadto sa 8. Romans chapter 1, sugdon na ito sa verse 5-8. Pinagi kaniyag tungod sa ingalan, gatagan ako sa Diyos, katungod sa pagkaapostol, aron pagkabiks na ng katawan, aron mutuo sila og mutuman. Lakip ka mo nga nasa Roma, nga gitawag sa Diyos, aron maiyan ni Jesu Kristo. Busag yung sulatan ko kamong tanan diya sa Roma, nga igugug magitawag sa Diyos, aron mahimong iyang katawan. Hatagan o takamu grasya kalinaw sa Diyos sa katong amahan, og sa Ginoong Jesu Kristo. Verse 8, una sa tanan, nagpasalamat ako sa Diyos, pinagi kang Yesu Kristo, alang kaniyong tanan nga nasa Roma, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Hepistes homon,
kat ang helitay in holo to kosmo. Ngunang kata holos, kat ang helitay in holo sa tibuok, kata, according to the whole, your faith is heralded, spread out throughout the whole world, kata holos. Ngunang katuliko, that is a great Greek word, Griego na siya nga pulong, katuliko, kata holos, katholis. Roma Kapitulo 1, versikulo 5, ngantos 8. Pero mga tanong mo, di ba Brad, sa Jerusalem man mga Hudiyo, nga nung naabot na sa Roma? Di ba si Kristo mga apostol, mga Hudiyo? No? Wa mo mag-wonder, anak. Nga dito mga sa Jerusalem gitukod. Nga nung karong gipanguluhan naman sa to Papa sa Roma, mga Italiano, o si Papa Francisco, South American. Naunsa man lang sa Bible nga, gikan sa mga Hudiyo, nga mo ipiniling katawan sa Diyos, panahon ni Moses, panahon ni David, abot ni Kristo, Hudiyo, 12 apostol, mga Jews. Why is it that suddenly, from Jerusalem, from Israel, it came to Rome and now the church is already headed by popes na lain-lain og nationality? Because it is also prophesied in the scriptures in the Old Testament that the kingdom of God shall be taken away from the Jews and will be given to the Gentiles. Isaiah Kapitulo 61, versikulo 5, ngadto sa 7. Manalag na Isaiah, Kapitulo 61, versikulo 5 nga to sa 7. Ay mo kahibulo nga every now and then, sige kong sulti, mukutlo po itong tekstos Biblia kay di na ni ma-Bible rally kung wala yung Bible. Rally na ni kung may Bible. Bible rally ka ni. Bible ginapuro. Akong basawa na, tagna ni sa Diyos, pinagi kang manalag na Isaiah. Hingon sa Diyos. Tukuro nila pag-usab ang nagubang kabalayan, nga karaan na kayo. Pabarugon nila katunang agunob na, ugayuhon nila nalumpag ang mga syudad na wala gayad maayos sa dagang kaliwatan. Ngunin Israel, ngayon sa metabo, ang mga dumuduong mag-alagad ka ninyo, o ang mga dumuduong mga langyaw, sila'y magpakaon ka ninyo sa inyong kayupan, o ang mga langyaw may magdaro sa inyong kaumahan, o may tagatiman sa inyong parasan. So ang mga langyaw kuno Brad, sister, ang mga dumudoong, dili ng Hudiyo, nga katawan sa Diyos, mao kuno yung magdumala na sa parasan sa Diyos, o siyang katawan, o magmaamuma sa iyang mga kahayupan. Oh, kamutawgon nga mga, kinsa man yung mag-alagad sa Diyos, pastor ba, ministro ba, mga rabay ba sa Hudiyo? Basa, kamutawgon nga mga, pare sa Ginoong Diyos, ngan lang kamog sa mga taong alagad sa Diyos, o magkaon kamus kadatos kanasuran, o magtaymulo sa ilang bahandi. Amo, naroon si Padre, naabot na si Padre. O, dili, rabay nga Hudiyo ni abot na si limasawa. Si Padre, pari. Diba? Si Padre Valderrama, mao'y pari, nauna pag ni Padre, ni Dunggo diri nagmisa, sa pirmirong amisa nga, Easter Sunday nagmisa diri. Nga pagdunggo dito sa Cebu na timing, Pentecost Sunday. Imagine, kung sinin ka po sa Jerusalem, gibuhat po sa Ginoo din sa Pilipinas. So history repeats itself. Munang swerte kayo mong tagalimasawa. No? Nagikan sa Roma, Mikael Abs Tibu Kalibutan. Nang ano naabot man ba sa Pilipinas, yung kalimasawa. Kay tagna po ni Isaiah, manalag na Isaiah, akong gikutlo ganina sa 61, versikulo 5, nga to sa 7, diri lang sa last chapter, Isaiah chapter 66, verse 18 to 21. Ingon ang Diyos, ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipilangan ni salin kanila o ngadto sa Tubal o sa Gresya o sa mga pulo nga atua sa layo nga wala makadungog sa kungalan o makakita sa kong gahom o imantala nila kong gahom ngadto sa kanasuran. O tanawa, muabot ko na sa mga pulo o nanggikan sa Jerusalem, muadto sa Roma. Una, mga dumudoong naglangyaw ang magdumala, dili na mga Hudiyo, kaysa ang Hudiyo, wa man nila dawata si Kristo, ng ilang Mesiyas, ilang manggi sa likway in town, ilang gilansang sa krus, gipatay nila, ilang gibugal-bugalan, ilang giyamiran. Muna ang Diyos, gikuha ang gingarian sa Diyos, gikan sa Hudiyo, nga giahatag sa Roma, mga dumudoong, ang katumanan sa kasulatan, o gikailap sa bukalibutan mo ng mga hintil, kita karon mga Pilipino, na apil ka sa tagna, Isaiah 66:19 at 20, mga pulo, mga isla. So, gikan sa Espanya, sa Roma, sa Espanya, niya Espanya, din ni sa Limasawa Island. Naaba ng Roma, Brad, sa Biblia? Na, sa Roma 1:7 at 8, ako gibasa ganina,
gikan sa Jerusalem adto sa Roma. Sa Roma mo kailap sa tibuok kalibutan. Ni si San Pablo mismo niingon siya diri sa Roma 15:24 kama 28. Romans chapter 15 verse 24 to 28. Nagikan sa Roma, moagi sa Espanya. So nagdala sa Kristiyanidad si San Pablo apostol kay papamatud-an sa gikan sa Jerusalem buhat 23:11 ngon ni Kristo. Gikan sa Jerusalem adto pud sa Roma. Ni human sa Roma ingon si Pablo moadto pud sa Espanya. O akong basahon. Amo na sila madjilan. Naglawom ako nga mahimo ko na ko ni karon. Mohapit ako diya sa akong pagpaingon sa Espanya. O guman ako malipay sa pakiguban kaninyo dahil sa Jerusalem, sa makadiyot. Tabangi ako sa pag-adto dito sa Espanya. 28. Kung mahimo ko na kinyo, ikatag ko na kanilang kwarto ang giamot alang kanila sa Jerusalem. Mugikat ako paingon sa Espanya. O duwaon ko kamo sa akong pagpaingon dito. Romans chapter 15 verse 24 kama 28. Wa joy nasayod ini sa ubang reliyon. World Christian Encyclopedia. Oh, Census 2012 page 100. Karon sa itong presenteng panahon, sumala sa 2012 nga pag-ihap sa mga reliyon, 44,000 na karon kapin ka mga reliyon nga Kristiyano, sekta og denominasyon. Pero kining 44,000 wa kasayod nga mao dai ni ang Ginoo gikan sa Jerusalem, dito sa Roma, dito sa Espanya, Espanya nga tus kapuluan abot sa Limasawa, abot sa Cebu, sa tibuok Pilipinas. Way nasayod ana kitara Katoliko. Alangala, nasayod dito sa itong kagikan. Diba sister, tabalog yung kaasay mong lulo. Matis man mo, asa si lulo gikan? Ah, si lulo, brad, yung magiging tagali masawa, taga San Ricardo man. O ang ako pong lula, taga kuan man, bye-bye. Matrisan ni mo. Kikaliwat ko na ni mo, ikaw tinuod ka Kristiyano. Pag Kristiyano, di ka makakamao mo, trisan mong kaliwat, baka ka Kristiyano, dili na tinuod. Kaya ang Kristiyanismo, huwag magsugod sa Punta Santa Ana, Manila. Huwag magsugod sa Germany. Nagitukod ni Martin Luther, 1517, the Lutheran Church. Huwag magsugod sa Amerika. Nagitukod ni Ellen Goldwhite, Seventh-day Adventist Church, sa Battle Creek, Michigan, USA. Huwag magsugod sa Jehovah's Witness. Nagitukod ni Church Tess Russell, dito sa Pittsburgh, Pennsylvania, USA. Wala magtukod ni, nagsugod kang John Smith, dito sa Church of, dito sa England. Wala. Wala sa ni Mr. Aglipay nga Pilipinas dito nagsugod sa Cavite. Nagsugod yung sister Jerusalem. Nagikan sa Jerusalem sister di adto Roma. Gikan sa Roma may kailap sa tibuok kalibutan. Sa tibuok kalibutan gikan sa Roma nauna ang Espanya. Nagikan sa Espanya naabot sa kapuluan. O di ka nawa ang simbang Katoliko mo ninitabo na turon din sa Limasawa. O sa may lain din ka natuman sa kasulatan ang upat ka lugar na sudyod. Kala mataya bito kagluto, tulo ka numero, kala short dress. Lisod ka makachamba sa tulo ka numero, sister, di ba? Kamudiri, duda ko, nagtaya-taya ko mo kay mga Katoliko, ingon sa mga lain reliyon. Pero ti, pagkasugaro ni mga Katoliko, ilistang numero dito sa notebook. Nya, sige monitor sa newspaper kung sa inigawas sa short dress. Makachamba ka lang tulo, pilidagon, 4,000, 6,000. Lisod ka makaigo kas tulo ka numero. Pero ang Limasawa, upat na kadapit giambak-ambakan nakaigo kita unsang Kristiyano ha Iglesia Katolika Apostolika Romana Jerusalem o sa kanumero ikatuna niya number 2 Roma number 3 Espanya number 4 Kapuluan Pilipinas Limasawa Island Philippines Philippine Archipelago Philippine Islands upat kadapit na nasuod yun ang upat kung di pa ni tinuod yung atong simbahan sa dapit palang giagian. Mga iksol kong mga glipay, mga UCCP, dahil sa palibot. Tabang mo pamalandong brother, sister. Huwag kumani rin sa Badalvin para sawayon mo at takihon mo na di mo tinuod. Ako nilipadayag ang kaming Katoliko sa original yun, sa kagikanan, sa kaliwatan, sa tinugdan, sa sources. Kami yun ang matulog na simbahan sumala sa Biblia kung gibasa ninyo. Kay dili ni comics akong gibasa, mga iksol kong madili Katoliko na nasa palibot. Biblia ni! O karon na jackpot sa budya laminaw ron sa palibot ng madi Katoliko, swerte pod mo kay nakapaminaw mo karon nahibalo mo for the first time in your life. So tabla ta, di ba, sister? Kamu mga Katoliko, karon pa mo nasayod. Kato po mga di Katoliko dito sa palibot, karon po sila masayod. Ayaw mo kagool diha mga di Katoliko na mo magigsunan. Kaya karon pa mo nasayod ini. Karon naman sa nasayod ng mga Katoliko, so apir ta. Walay labaw na to dire. Pero ang sindot ang tala, maigsong kong madili Katoliko, kaya nagsugod pa lang ko. O sa di ka oras akong paambit, kaya mo duol mo diri, mo sulod mo diri.
Kesaro di mukatimaho nga pirmiro palang pabarog ni Brad Alvin nga asang kagikan sa simbahan nga gitukod sa Ginoo ang Kristiyanidad nga tinuod simbuto nimo. Mao magining baho ah. Mao ni magining baho ang baho sa tinuod ni Kristiyano kay ang kagikan pa lang. Oh. So I hope manuol mo diri. Uy, by the way, mo nagpanit ining palibot mo nagipang off pang mga TV radio. Praise the Lord, glory, hallelujah. Pagpaka na itong ginubi, kanaminaw na itong magsuon. Nagandang salamat, kanaminaw sila. Nagandang na mo naman itong saba. Unya, karon, naningaw man. So, natris na itong dapit. Karon, ang sunod pangutana. Brad Alvin, itris po ang pizza. Huma naman natris ang dapit, ang pizza na po na itong tris. Sumala ni Manalag na Daniel, nindot nino kay Boranic Church History. Subay sa kagikan niya, biblical lang atong approach, Biblia yun, kay kasagaran itong Katolik kong mingon. Nung bang mga malayan luliyon, Brad Alvin, Biblia yun ila, Brad Alvin, nga kita, ipagawas na ng atong Biblia da, Brad Alvin, o di, ipagawas. Biblia yun. O sa pizza, nga gitukod ni Kristo, ang atong simbahan. Naadili sa Biblia, gitagna ni Manalagnan Daniel Kanosa, ah, Daniel 9:27, ngantos, 26:27. Busa himaw inga sukat sa paghatag sa sugo, sa pagtukod pag-usab sa Jerusalem ngadto sa pag-abot sa dinugan. Ang pizza sa pagtukod sa templo nga karaan sa panahon ni Emperor Cyro, no? Ni Emperor Cyro sa Persian Empire. Gitukod 458 BC. Gikan kunya na mag-ihap kag pila, 70 ka semana. Pito kapiloon, 70 katuig ang gitagal alang sa imong katawhan o sa imong balang syudad. Aron pagtapos sa kalapasan o paghunong sa sala o paghugas sa kadautan. So 70 years times 7, 490 years. So 458 plus 490 years, pila may resulta? 33 AD. Muna sumada diri sa Daniel. No? Ngano na kayong unta nga, mauna yung matukma. Kay mo man ang hitabo, ang giingon ni Manalag na Daniel. Nga unya tapos sa pito piloon sa 72 katuig, tukuron pag-usab ang Jerusalem. Walang gitukod pag-usab ang simbahan, gitukod pag-usab ang templo sa Diyos, sa Karyas 1:12, kung ibasa ganina, karon Daniel 2:44, magtukod ang Diyos o gingharian, nga di malumpag, na karon Daniel 9:25-27, ang pizza yun, kanos at tukuron. Oh, so 33 AD from 458 BC. O tapos sa mong panahon, takyon ang Kristo ang dinihugan. O ang katawan sa prinsipe nga maabot mulaglag sa syudad o sa templo. O ang katapusan nini maabot na bulog sa baha o kanunay kininga sa mukon sa gubat. Kaya gitagal naman ang pagkagunog nini. So after Christ founded the church in 33 AD sa Jerusalem, unya adlaw sa Pentecostes, according sa buhat sa mga apostol, Kapitulo 2, versikulo 1 at 47, adlaw to sa Pentecostes, Pentecost Sunday to. Buwan to sa Mayo, no, ang una nga Pentecost Sunday, gitukod ang simbang Katoliko. Sumala sa tagna ni Manalagda Daniel, 33 AD, Daniel 9:25-27. Exact good and precise. Why? Because Christ our Lord, the Messiah, our Lord and Savior and Redeemer, started his public ministry at the age of 30. If we trace the Bible according to the Evangelist St. Luke, in Luke chapter 3, verse 23, Lucas 3:23, ingon si Evangelista San Lucas, mga 30 anyos ang panuigo ni Jesus pagsugod niya sa imbulaton o nagtungo mga tao nga si anak ni Jose, nga anak ni Hili. Christ started his ministry 30 years old. So, ang BC before Christ, nga mga tuig, gikan ka nagtong panahon ni Abraham, naabot ni Moses, ni David, BC before Christ. Natunga ang kasaysayan ng history AD after Christ, mo nang nagsugod tag-ihap, Anno Domini, first year of our Lord, AD. Kanang AD, dili na after death of Christ. Anno Domini na, the year of the Lord, Anno Domini. Mo nang atong Domingo, day of the Lord. Oh, Lord's Day, Dies Dominica. Sa tuig po, Anno Domini. Kay sugod pagkatao ni Kristo, nagsugod nag-ihap, Anno Domini. Mo nang aturon, kasaysayan, diri na talasakop sa mga tuig sa Ginoo. Nga 2016 na kita karon katuig, gikan sa unang Anno Domini, tuig sa Ginoo. So gikan sa first year of our Lord, pagkatao niya, katapos ang tuig, before Christ, niya, gituli siya walo kaadlaw. Mo nang December 25 siya natao. Kay January 1, pagkasunod katuig, first year of our Lord,
mo siya gituli manang 8 days man siya Lucas 2:21-22 maghihatag ug sukad law man siya gituli paatras manang January 1 new year to sa Julian calendar maatras December 24 tungang gabi i. Very exact ang Bible o ang simbahang Katoliko. Pero kining ubang reliyon, for all you know, wa sila masayod ganong December 25 tamad sa ulog sa birthday sa Ginoo. Diba sister, pangutahan na mag-Jehovah's Witness. Kamo mga Jehovah's Witness, mga Seventh-day Adventist, kabalo mo nga natao si Kristo December 25. Ay, sa pag-ano man na, dili man gikan sa Katoliko sa simbahan, gi-imbintura man na sa Katoliko, gikan man na sa pag-ano nga pagsaulog. Huwa sila kasayod, luoy kayo. Makaingon ko, kamo mga dili Katoliko, huwag mong masayod pagkataos itong Ginoo, ato ng Ginoo. Nasayod, magalaga sa imong birthday sa imong anak, sa imong bana, sa may labaw, imong bana, ang Ginoo ni mga nagbuhat sa imong bana, nagbuhat ni mo. Di man mo kabuhat o anak kung wala Ginoo nagbuhat ninyong duha. Diba sister? So ang birthday sa Ginoo, importante na. Nakabalo ka sa mong birthday, kitang tanan diri, wala diri, usan na itong awakabalo sa itong birthday. Labi pa ang birthday sa itong Ginoo. Ang simbahang Katoliko sa wapatamataw, nasayod na December 25, 180 Anno Domini, na kay 30 anos naman sila nagbuhat sa iyong buluhaton sa public ministry, Luke 3:23, mo lang 30, 29 AD or 30 AD. Niatulok at naig sa nagministro, si Kristo publiko. Pagpadayag sa Diyos ka nagpakatao, manunubos at manuluwas sa Israel sa tibuok kalibutan. Gireject siya sa mga Hudyo. Within 3 years, nagpakita sa milagro, nagbanlaw sa patay. Nang katapusan ng milagro yung ipakita, nga siya mismo ang ipatay sa mga Hudyo, nabanlaw din siya mismo. Pero nito, maghihapon mga Hudyo, bisa nabanlaw itong Ginoo. Walang gihapon, gahit lang niya pagulong mga Hudyo. Ngunang ang gingharian, gikuha, gikan sa Hudyo, gihatag nato sa mga Romanon, gigisulti sa itong Ginoo. San Mateo Kapitulo 21, versikulo 43, Matthew chapter 21, verse 43, og midugang si Jesus pagsulti nga sa mga Hudyo, busa sultihan ko kamo, nga ang gingharian sa Diyos, kuhaon di kaninyo, og ihatag nato sa mga tao, nga makahatag, og mga mayong bunga. Matthew 21:43. Kinsa ng katawan nga kuhaan sa katawan sa Diyos, sa gingharian, ingon ni Kristo, mga Hudyo ang Israel, the Jews. O niya, ang gingharian sa Diyos nga kuhaan sa mga Hudyo sa Israel, ihatag sa nasod na makapamunga nini. Unsa man ang nasura makapamunga? Romans chapter 1 verse 13. Muana ako kaninyo sa Roma, kaya makahatag usab ako mga bunga, gikan kaninyo. Meaning mga converts to Christianity. Sa Roman nga mga pagano, Roma 1:13, Roma 1:5-8, kama bersikulo 13. So see? Oh, ang gingharian di ka sodio, giadto sa Roma kay Roma nakapabunga. Romans 1:8, because of your faith, the Roman Christians, the Roman Catholics in Rome, Romans 1:8, is heralded, is spread out throughout the whole world. Kat ang hilitay in holo to kosmo, the Catholic faith. The Roman Catholic faith spread from Rome to Spain to the Philippines throughout the whole world according to the Bible. So very exact and precise. Nya 33 AD kay Jesus Kristo, John 2:19, gubaan ninyo kinakong lawas, kinakong templo, sa tulo ka adlaw, pabarugon ko kini. Nagpasabot sa lawas, katulo ka adlaw, patyon siya, katulong ka adlaw, Domingo, adlaw sa Ginoo, mabanlaw siya sa Domingo, Sunday. Di ba mo nilitabot ni Kristo sister, nabanlaw siya? Dito man niya sulti. Ang tulupod ka adlaw, nagsimbolo sa nang usa ka adlaw, usa ka tuig. Ezekiel 4:6, Numeros 14:34, Dos Pedro 3:8, etc. Usa ka tuig, usa ka adlaw. Manang tulo ka tuig sa nagministeryo, publiko, manang 30, Lucas 3:23, plus 3 years, 3 years ministry, John 2:19-21, equals 33 AD, adlaw sa Pentecostes, gipakunsad sa Ginoo ang Holy Spirit sa simbahan niyang gitukod, Acts chapter 2, verse 1-47. Now, ano may unan, anong Katoliko man, Brad? Nga, wa man tamasayo dito sa Pentecostes, kita bag itong simbahana, nangurus ba ka ito dito mga Kristiyano? Alang-alang, kaysa tanang simbahan sa 44,000, ang nagsaulog o Pentecost Sunday, kada tuig, Mayo ginahitabuon ang Pentecost Sunday, 50th day from the day of resurrection. Di ba mo muna, sister? Pentecostes, 50 kaadlaw, precise kay ha? Sakto gid accurate yun, 50 kaadlaw, Pentecost, 50 days from the resurrection of our Lord Jesus Christ. Bono Pentecostes, pagkabanlaw sa Ginoo Easter Sunday,
Nagihabog si Quinta Kadlaw, ni kunsad ang Espiritu Santo, Pentecostes. Unya kada Mayo, human sa Easter Sunday, ang Easter Sunday, base po sa Good Friday. Nga naman na, Brother Alvin, nga Good Friday, mag-usap-usap na sa Katoliko, usay Marso, usay Abril. Kaya ang Birne Santo, sumala sa Biblia with all precision, grabe good ka-accurate ang Sibang Katoliko sa mga pizza-pizza. No? Karoon lang muna sayod ini, no? Muna ang nahibulong ko nga, mahibulong sad mo ba maminaw ba nga, hala, grabihan ang atong simbahan, Brother Alvin, yung nanat, ka exact and precise and accurate sa pizza o sa tuig, sumala sa Biblia. Oh, yung nanat, good sister. Kay Psalms chapter 82, verse 1 to 5, ato lang nibasahon diri. Dinigibasihan sa simbahan katoliko. Wasa ka masayad ang di katoliko. Kamu mga di katoliko di akanaminaw, ay mo kasakit, pag maingon kuwa mo masayad. Kitinood man sadra. E kung nasayad mo, habirari mo diri, pulihin si Brother Alvin Nagsulti diri. Beatrice kuno be. Unsa mga adlaw ang Easter Sunday. Sige, kung na yung CCP di mo volunteer, solo diri, premiuhan takabrad, kina kong mga manual, ihatag kunin yung mutanan, o mga journal, pati pa ning tubig. E si Padre mo, hatag po ko sa kalibo. Tinod na lang ito na akong challenge nila, di man niyagalyaga. Kaya kining atong giskutan nun dali, seryoso man eh. Oo. Oh. Kung mahibalo sila ka nung sa Easter Sunday o sa pizza, ka na, arang-arang. Kaya di akong magsugod nga pag-record, unsa ang Birne Santo. Unsa mang Birne Santo nga unang Birne Santo, giunsa man paghibalo sa Simbang Katoliko, o ang Simbang Katoliko rin na sayo, ang ubang simbahan nga 44,000, wa masayod. Salmo 81:3-5. Sumala ni Manalag na David, patingugang tumpeta alas sa Pangilin, inig subang sa bulan, o inig takdol nini. Kinang balaod sa Israel, sugi ka na sa Diyos Jacob, o gisugo na kinis katawan sa Israel sa pagpahawa nila sa yuta sa Hepto. Salmo 81:3-5. Ang pagsaylo nga gisaulog nila ni Moses sa Old Testament, ni tukma na sa adlaw, at ang gilansan sa Kristo sa cross, sa adlaw nga bilisan to. Kanusok ko na sa ulugon, ang paghalad sa mga karnero, ang adlaw sa pagsaylo, the day of the Passover, when the sheep is being sacrificed in the temple by the Jewish priest, kanon sa ako nuna, inigtakdol sa bulan. So ang pagsaylo, full moon. Ngunang mangita kag full moon sa March, kung wala sa March, nasa April, kanang full moon matakdol diha, Birnes, mo nang gikamatyan sa tong ginoo malang mag-usap-usap, kay takdol man sa bulan. Sugo na sa ginoo sa Israel. Ang Israel na kalaan, gisugo. Ang Israel na bago, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, nga manoy bagong Israel, bagong Jerusalem, gitukod sa ginoo yung katawan, hindi nga rian, mausa na nagsunod sa balao dito sa Salmo 81:3-5, takdol sa bulan. Okay, nahibalo na makatatakno sa bulan, Bire Santo, namatay si Kristo, o tulukad na naman now, the Easter Sunday, o the 50 days after Easter Sunday, mo ng Pentecostes, Katoliko rin na sayo na na. Malang kadatuig, nasayot ang Katoliko. Nag-silibrar kayo, nasayot na ta. Di po takabaso lang ng mga di Katoliko, nga wala sila mag-silibrar. Kaya wala mong pumasayot. Mag-silibrar na kag-birthday nga, wala ka kabalo. Wala ka kabalo sa imong birthday, wala ka pabawa sa imong mamagpapa. Pataka lang kang pilig adlaw. Di pa lang na mao. Di ba, sister? Kung wala ka pabawa sa imong mamagpapa, kaya nurid-nurid yung papa sa imong birthday, nagdako ka, na nailo ka, wala kaya mamagpapa, wala kabalo na sa kanataw, magpatagal lang tayo kagpili sa kalendaryo. Siyempre, mangutala, kag-asa, kaya makamasayod. Iksoon ko mga dili Katoliko, wa pagani mo ng utala, gitugana na mo namo sa Simbang Katoliko. Mala ngayon na paghahiyan yung kasing-kasing pamalik mo Simbang Katoliko, samsang sa'yo pa. Kaya maoginitulog na simbahan, kaya yung pizza, takdo yun. Niya ka ng inyong simbahan, subayang kagikan anak ko, natakdo ba? Natakdo ba? O sa sipra pa lang, oh, dilini sa pagpanaway, ha? United Church of Christ in the Philippines. O Philippines, may talatog United Church of Christ in Jerusalem. Alang-alang pa, Jerusalem, Israel. O United Church of Christ in Rome, UCCR. UCCP man. Ang saan tama na, Pilipinas din. Di pareha, rata na sa Aglitay, Pilipinas, pareha, rata sa Iglesia ni Cristo. Niya kung mayon ta, sayo pro ba ng Iglesia ni Cristo? Panangitan niyo si CCP ko, sayo ng Iglesia ni Cristo. Niya may Iglesia ni Cristo. Niya ikaw, kay Pilipinas masag ka, sayo po ka, apir ta. Pati sa Aglitay po, apir po. O, bito na nun. Ato, iskutan bito sa Biblia, sister, brothers. Tinundan na yun eh. Naanang dapit, Jerusalem, naabot sa Roma, naabot sa Espanya, naabot sa Pilipinas, sa Limasawa.
Naana ang pizza, 3380 Jerusalem, Mayo to adlaw sa Pentecost Sunday, 50th day after Resurrection Sunday. Nya tulo ka adlaw gikan na matay si Kristo sa First Good Friday, gigilansan si Kristo sa mga Hudiyo. Ang gigarya sa Dios gikuha gikan sa mga Hudiyo o giadto sa Roma, mo nang Roman Catholic Church. Di na lang ta maglangay kay para dili matriling kayo. Kadang iglesia dia berdalbin sa Hudiya, sa Israel, unsa man na iglesia Katolika ba na? Oo, alang-alang. Mangutana gani sila, Brad. Kanang simbahan Katoliko mo ko kabasa sa Biblia. Alang-alang di ka kabasa sa simbahan Katoliko sa Biblia kay imong Biblia sa balay, Cebuano, English, Tagalog. Kanang Katoliko nga word dili man asya original Cebuano, Tagalog, English. Originally, that is a Greek word, Griego. Adto karon sa Greece, sa Athens, dito sa Griego, sa mga kagriguhan dito sa Roma, huwag yung maglalis ito nga ang Katoliko, lala sa Biblia. Kay 2,000 na katuig, kabalo sila ng kalangpulong Katoliko, lala sa Biblia, huwag maglalis ito. Gani, ang patriarka sa Greek Orthodox Church, ang tawag nila, Katolikos. Ang ila patriarka, ang ila tawag Katolikos sa Greek Orthodox Church kaysa Greece. That is one nation in dito sa Europe, Greece. Mga Grego ang mga tao dito. Ang Katoliko, kumun kayo ng apulong dito. Pasabot mo na Kristiyano dito. Nga gikan sa Grego, gikan sa Roma, gikan sa Jerusalem. It's Catholic. So, answering, can you read the word banana sa Cebuano nga libro? Tigyo. Kaya sa Cebuano, sister, saging man. Sister, asa lang itong imong video, kasayang ito. Ana? Oh, very good. Okay, that would be historical. No? Nga nasayod na morang gitrace na itong pizza gang dapit. Now, you cannot find the word Catholic in an English Bible, Tagalog Bible, Cebuano Bible. Ingon si Peter, kasi Peter may gitukuran sa Ginoo sa simbahan, Matthew 16:18, you are Peter and upon this rock I will build my church. Para masayod ta kung asagi ka ng Katoliko, si Pedro sa insulat, 2 Pedro 3:1-2, ingon siya, minahal ko mga igsoon, 2 Peter chapter 3 verse 1-2, kinaikaduha ko ng sulat kaninyo sa una kong sulat, huwag ingon maniming sulata. Gipaningkamutan ko ang pagpukaw sa inyong mga mayong una-una, pinagi sa pagpahinumdum kaninyo ni mga butanga. Buot ko nga inyong hinumduman, ang gisulti sa inyong mga balaang propeta o mga balaang apostol, kaniadto. Ugang sugo sa Ginoo manluluwas, gagihatag kaninyo pinagi sa inyong mga balaang apostoles. So unsay pinulungan sa mga apostol? Bisaya? Dili. Unsay pinulungan sa apostol? Tagalog? English? Dili. Dili German, dili American. Kundili ang pinulungan sa mga apostol, ang sugo sa Ginoo gihatag sa mga apostol, nilang pinulungan, nilang sulutian, Griego, Roma 1:16. Ingon si Pablo, ako, magwali kaninyo diha sa Roma, kay gusto na ako ipaambit ang ebanghelyo sa way ko kahadlok. Dili lang sa mga Hudiyo, kundili usab kaninyo nga mga Griego. So Greek-speaking nation is Rome, Greece, etc. In the time of Jesus and Apostles, the Roman Empire, the language of the Roman Empire is Greek and Latin. Motong paglansang ni Kristo sa cross, sa John chapter 19, verse 19 to 20, gisipra dito, Jesus, hari sa Jerusalem, sa Israel. Gibutang dito, tulo ka pinulungan, Hebrew, Greek, and Latin. Kaya mauna mga languages sa una sa Panginoon ng Kristo. Mga apostol, way Tagalog, Cebuano, English, Romans 1:16. Kay dili ko ikaw lang ebanghelyo, kay kinimong gawin sa Diyos, sa pagluwas sa tanan ng matuo. Una sa tanan sa mga Hudiyo, mga Hebreo, no? Jewish speaking, mga Hebrew speaking people, the Old Testament mga Jews, o human sa mga Hudiyo, mga Griego o mga dili Hudiyo, o Greek. So, the gospel actually is written, Matthew, Mark, Luke, John, letters of St. Paul, the seven Catholic letters, James, 1 Peter, 2 Peter, 1 John, 2 John, 3 John, the letter of St. Jude, 7 nga Katoliko nga sulat, na the revelation of St. John. Kinita lang nga mga 27 kalibro sa New Testament are all written in Greek, Griego. Nga, ugang mo ron, pambasahon ko ni mga Griego nga naay Katoliko, din higit sa Ebanghelyo. No? Karon unta na, kamo mga Katoliko na kung maigsoon, nga makaamgo mo nga tinuod yun itong simbahan niya, manimba na ta.
Kayong sa may kapuslanan ini magisigusigus ta nga tinuod ta. Unya di ta manimba di mga tawo wala po nang mga laing tinuuan nga gibasa sa Bible ni Badabin Katoliko pero wag yapi ipikto kay mga Katoliko na minaw niya wa may manimba pagka Domingo. Tuwa man sa bulangan. Tuwa man sa chismis-chismis pamalay-balay mga kababaihan. Pang-pangkuan kining pangpanghinguto sa mga isig ka babae. Dala tabi sa artista kung sila tabo ni Duterte. Sister, we have brother, oh, kamo mga babae, daghan kayo mo din ang bungron. We have to be serious with our Catholic faith. Kiswerte kay tanga, lataw ta din sa Limasawa Island, Katolik ko na ni nadungguan. Kay pananglitan kung wala pa nang giapil sa plano sa Ginoo sa Biblia ang Limasawa Island, Pilipinas, way siguro Muslim taron. Niya sa Muslim, doon na may nasantos. Pagutan ako ng Muslim, suki, suki. Naninda din ang Muslim baskilid sa dalan. Di ba dagan mga tindahan sa Muslim? Suki, doon na may santos. Ningin Muslim, wa man suki. Asa man si Muhammad? Tuwa sa Arabia. Tuwa sa Arabia si Muhammad. Patay man si Muhammad. Ang lawa si Muhammad, tuwa sa Arabia. Wala dito sa langit. O Lucas 4:14. Kay Fime Exultin, Catholicites, kay Pirikuro Piri Auto. O, tagawa. May Catholicites, Mikailap, nabantog ang dungog ni Kristo dito sa dapit sa mga napulo ka syudad. Catholics. Lucas 4:14. So kanang Katoliko nga word, Greek word na, Mikailap, Makailapon, Milukop. Catholics, Katoliko. Lucas 4:14. O di apay lain versikulo. Eh para matagbaw yun mo nga, klaro na giday ni. Pandi na kita magto paglain reliyon. Ay nang pagunahon nagpangambag paglain reliyon. Kikining Katoliko, gikan sa Grego nga inspirado nga Biblia. Kanang ko ba ng reliyon, dili ni pangatlakas sa mga reliyon na tugan na listinood. Ang ilang reliyon, gikan sa translation sa Biblia. Palitang Iglesia ni Cristo, translated na sa Tagalog, English, at Cebuano, Bible. Dili man ang inspired ang translation. Ang inspired is the original Greek Bible. The original Greek, usa na kasimbalang nasulod sa inspired Greek Bible. Usa nasulod kasimbalang ngalan sa inspired nga Greek na Bible, inspirado nga Biblia, nga Grego. Ang Katoliko na, kung ibasa ninyo karon. O, napailan citas. Lucas 8:29. Kay exultant Catholics, Tespulin. O, nagyapon. Mikaila pa po na yung kabantog ni Jesus. Connected yung the word Catholic, Catholics, Catholin. Connected yung sa kabantog ni Jesus. Walang ang iyang simbahan, connected na ang ngalan ng Catholic sa pagkatao ni Kristo sa iyang isang persona mismo, sa iyang identity. Luke 8:39. O, duha na. O, ikatulo. Lucas 24:20. Luke chapter 23 verse 5. Oh. Apa say ton laon didaskon Catholicites Judeas. Ang pagtulunan ni Kristo, didaskon pagtulo ni Kristo. Mikaila pag nabantog na lukop sa tibok Judea. O Katolika. O inspired ng Catholic na word. Wala sa Tagalog, Cebuano, English Bible. Sige lang, ihatag lang nato sa dili Katoliko. Kaya mga Manila gusto, ipabasa sa Bible ka Bisaya. Brother, nga dili Katoliko. Wala sa Bisaya, okay ra, wag git magsakit among tiyan mga Katoliko. Kung di mabasa Iglesia Katolika sa Biblia na English Tagalog Bisaya. Kaya nga naman, di man na-inspirado ng English Tagalog Bisaya. Bahala na kung mabasa diya. Diba? Wala tayo pakialam. Bahala lang di mabasa diya. Okay ra ta. Pero sa Grego nga Biblia inspirado, diha ma-showdown. Klaro kay katag. Na mabasa Katoliko ra, ang dili Katoliko dili mabasa sa inspirado nga Gregong Biblia. I challenge any non-Catholic here in Limasawa. Kay dito sa Manila sa Cebu, wag yun nanungha dito. Kung mabasa ang ilang simbahan sa original nga Grego, mubalin ko ang ilang simbahan. Usahan pagbasa nga di sipra mangani ang ngalan sa naso diha sa ilang simbahan. Nga, na di Pilipinas sa Grego nga Biblia, wala man. Muga nila mamalandong tayo. So kung madili Katoliko, naminaman mo ron diha. Namo sa inyong kabalayan, naminaw mo na mo. Seryoso niya akong pagpaambit ninyo. Huna-huna agin ninyo maayo. No? Pag-ampo mo ron diha. Pag siguro balik mo pangurus. Para ang Holy Spirit mo lamdag ninyo. Tapos sa mga Katoliko, hinuhunaan ninyo. Kining pulong Katoliko, this is an inspired word. And this word Catholic, which is originally Greek, inspired na, giminto na ni Kristo sa Holy Spirit. Gipasulat din eh. Kisa Old Testament sa Hebrew, walay Katoliko.
Si Kristo may nag-invento, nag-ipasulat kang San Lucas. Sa inspirado nga Grego nga Biblia, Katolik ko lang na mabasa sa Biblia. Ang ubang reliyon dili mabasa. Digid mabasa. Kaya daghan akong i-challenge nga dili Katolik ko, huwag yung mabasa din sa Biblia. O nga, Katolik ko, dili sa mga buhat sa mga apostol, Katolik ko maghapon, buhat 5:11. Tuluto kasitas ganina no sa Lucas, Ebanghelista, Luke 4:14, Luke 8:39, Luke 23:5, describing Christ. Sa Acts of the Apostles, Praxis Apostolos, 5:11, giingon diri, kay ikineto phobos megas catholis tes ecclesian, o talawa, catholis tes ecclesian, ang tibuok simbahan na hadlok. Pagkadungog nila nga si Pedro, muragi, kasabaan si Ananias at si Sapphira, namatay, buhat 5:1 at 11. Ang tibuok simbahan na hadlok, kanang pulong tibuok simbahan, sa Grego, catholis tes ecclesian, Iglesia Katolika, Grego nga Biblia, inspirado. Wala pwede rilain nga simbahan Katoliko. Mangani na tao nga, nga simbahan nga dool-dool sa Pirmirong Mayo Pentecostes. Gitukod si Kristo ang iyong simbahan, Pentecostes nga Domingo, adlaw nga Pentecostes, Domingo to, 33 AD. Paghuman sa Mayo, di ba huma sa Mayo? Mayo, sa sunod sister, Hunyo, Mayo, Hunyo. Pag nagani matukod, o Hunyo, Hulyo, Agosto, bisan pag 33 AD na, tiki na nang reliyon. Kikausar na gitukod ang pizza sa simbahan na gitukod sa Ginoo. So bisan dul-dul ka dito sa Mayo, Mika, kiningan mong simbahan, Brad Alvin, natukod ni Agosto 33 AD, tiki ka palang gihapon, brother. Nga naman, kay Mayo gitukod sa Ginoo sa adlaw sa Pentecostes sa iyang simbahan. Kanang imo Agosto naman dili na namao. How about ting uban? 44,000 nga wagani maduol dito sa Mayo. 1914. Ang iglesia ni Kristo pananglitan. O dili na tuisgutan ang uban. No? Kay basin makaingon sila pasakit man ang style ni Brad Alvin. Dili ni pasakit pagtugan ni tinuod. No? Usay ang kamaturan. Suwaw masagid ang kamaturan kay tinuod man. Buhat 5:11. Catholic Test Ecclesian, o upat na, ikalima, Buhat Kapitulo 9, versikulo 21, Hemen hon, Ecclesias, Catholic Test, Judas, kay Galilea, kay Samaria, Ecclesia, Catholic Test, Judas, Iglesia Katolika sa Judea, o di, pila nakasitas, lima na, sa versikulo 42, ngayon kang Pedro, Egeneto, Catholic Test, Iopes, dito si Pedro o Mikaylap, dito si Bukayutaan, ang dungog ni Pedro, dito sa Siyopa. O si San Pedro Apostol, gikan sa buhat 9:39, Ecclesias Catholic Test Judas, una, Catholic Yapon, buhat 9:42, sa ubos na. Di unom na sa Katoliko, sa dili Katoliko, Siro pa. Maigsong kong mandili Katoliko. Manukto ko sa iyong singkasing brad, sister, mga pastor, ministro niya, pamalik na mo simbahan Katoliko. Kay siro yun ang inyong simbahan. Bisan mga sabasahon ng Biblia from Genesis to Revelation, ikan sa Genesis, kato sa pinadayag ni San Juan, huwag yun ang mabasa niyong simbahan na sa Biblia. Pero sa Katoliko, unum na, o ikapito, antos Roma. Kat ang helitain holo to kosmo, Roma 1:8. O, di ba? Pito na. O, ikaw walo pagyod. Roma 16:23. Iglesia Katolika Hudiya, buhat 9:31. Kanya, kay Gilutos man ng Iglesia sa Jerusalem, buhat 8:1-2. Mga apostol, nangagto, si Pedro, si Pablo, sa Roma, buhat 23:11. Kanya, Romayos, pro-Romayos, letter of St. Paul to the Romans, chapter 16, verse 23. Haspasitay homas gayos salenos moy. Ako gigiluhan, no, para di ginitikas. Catholic Test Ecclesias. Nagsung kong madali Katoliko, naminang mo des palibot, oh. Pro-Romayos, Grego nga Biblia, 16:23. Haspasitay homas gayos salenos moy. Catholic Test Ecclesias. Roman, pro-Romayos, Catholic, Test Ecclesias Church, Roman Catholic Church. Roman Catholic Church. Pagkaswerte, ganatong Katoliko nga natawag ta Roman Catholic. Unya, sa may atong kabaguhan ni sister, mag-istorya tag tinarong ninyong tanan,
na di lang tayo ni manimba pagka Domingo nga ato naman na nadungog diri ang Ginoo man ang apulong inspirado man na di lang tayo ni maghimog reformasyon sa tong kinabuhi kamo mga Katoliko. Ako sister Sofian tamo brad sukad ko na sayod ining Biblia mahadlok na gid ko matag Domingo masipyat ko. Ano man, kay kamaturan ng pulong sa Diyos. Ang simbahan lang gitukod, dili mabuntog sa hadis. Muni makaluwas sa itong simbahan na magpasakot lang. Matthew 16:18, it portay inferi nan pavilibot adversus iyam. Niyong samal ako paghimaya ang Diyos na nasakop ko na yung simbahan, swerte kay kung natawa kong Katoliko, na di ko mabuntog sa kamatayan sa yawa. Maluwas ko, maadto ka sa langit. Di na lang kamuhatag sa Ginoo, pagpasidungo. Muna hangi unta mo igsoon ko mga Katoliko, please, this very hour, please give your commitment to your heart to God that this Sunday, karong yung Domingo, adlas Ginoo, magpakiluoy ko ninyo. Sagdi na lang madili Katoliko kay, basin naghunahuna pa na sila ron, nagduda pa, basin mag-research pa sila, ilapay, kumpirma nga kung isulti karon. Pero kamo, nakadungog mo, gibadlisan ako ko Biblia, wag ko nanikas, ipatanaan ninyo sa mga Greek scholars, sa mga parig, mga bispo, maugin ang nakasulat na kung ibasa ninyo sa Grego. Paghimo sa mong commitment, sister, manimba na mo kada Domingo. Ayaw niyo si Piata kada Domingo. Ayaw niyo pasagdi si Padre nga mag-house to house, kapoy ko si Padre kayo, sige pasagdi sa hago kayong pari na to. Kamu mismo na balong na mo ang atong Bible lalo. Kamu na dito sa iyong masilingan, ngayon sa masimba sila, pikpika sila dito. Nga manimba na simbang Katoliko. Kaya ato man nakatungdanan. Maigo lang ba dahi, brad, na makabalot na Iglesia Katolika Romana, mabasa sa Biblia, na human, balik lang yapot sa bungan, balik lang yapot sa itong adlaw-adlaw ng kapanginabuhi, nga watay pagkuhan sa Ginoo, paghunahuna sa Ginoo, na din at mga lagad sa Ginoo, diya sa itong simbahan. Sa ito pa, how kalos, grabe ganyan katiga itong salabot, nagkasing-kasing, nga wag ganyan tayo paghigugma sa Diyos. Mamaligay pangita sa Katoliko, nga untana na'y pari o obispo nga, mo uklab sa Biblia, basahan gini sa publiko nga Iglesia Katolika, kay para mga lagad namin sa Ginoo. O karon diyan na, ipadala ko ni Bishop Precioso Cantillas, ni Padre, nabasa na ako sa Biblia. Kanya kay nabasa naman, unsa may sa commitment, makuhaon sa Ginoo, ugi ka ninyo. Wala lang. Please, sister, brother, manimba na ta sugod karong Domingo. Di na gyud ta masipyat. Sunod na po Domingo, manimba na sad ta. Bisan wala na ko si Brad Alvin diri, magsige na gyud mo panimba kada Domingo. Kay samtang buhi ta, atong bansayan atong pagkakatoliko. Kay kung di ta manimba, katoliko lang ta sa ngalan, what a musul sa simbahan matag Domingo nga manigi pangayo sa Ginoo nato. Hantud sa tong kamatayon. Now that is the first part sa akong pambit kaninyo. This is now the second part. And kining second part, you will also be surprised. Mangangha mo ngayon, kung hindi din paagi sa Ginoo pagluwas sa atong simbahang Katoliko. Nga nung ni Jesus Cristo, bisang ganghaan sa adis di makabuntog ka nimo, kung masakop ka sa simbahan ni Gitugod sa ni Cristo, man ako gibasa Roman Catholic Church, the Catholic Church, ang Iglesia Katolika. Kaya nga naman, si Cristo mismo may manluluwas sa lawas na mga simbahan ng Iglesia, Epeso 5:23. Giingon din ni San Pablo Apostol, Ephesians 5:23, ingon si San Pablo Apostol, nga dako gitag higayon nga maluwas kung masakop ta sa simbahan, magbinutan ta ning simbahana, simbahan Katoliko. Kay ingon si San Pablo, kay ang bana mo ang ulo sa iyong asawa, in mga si Kristo may ulo sa iglesia, o si Kristo mismo mang manluluwas sa iglesia nga mao iyang lawas. Unsa kuno pagtatar ni Kristo sa iyong lawas kung nasakop ta sa simbahan Katoliko ngayong gitukod, si kita asawa, siya bana. Kay siya ba na nato, nataanggot pa kita asawa, sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo, Iglesia Katolika, dilit ang kasagdan sa tubana na si Kristo. Walang kalimtisan ninyo problema sa kwarta, kalimtisan na sa bugas, kay enrollment na, asa ka kwarta sa pagpaedukar sa mga anak, kay ang Ginoo atong bana mo, provide anak in His time. Ayaw pag sige na lang kagunahuna, nahurot na lang ang simana, pati Domingo, wala na kay time sa Ginoo. Kitang Katoliko mo ginato problema. No? Kung nagani mga non-religious rally, tanang lita mga political rallies, mutapok din ta. Labi nang naipanghatag ang mga kandidato. Pero sa simbahan galing ang mga tapok yung unani, jute lang ta. Ngano ka ha?
Pero kung Domingo sad manimba, daghan. Pero kung adto pa ka sa bulangan, mas daghan pag sa simbahan. Di ba ang bulangan diri, dako pa siguro lugar ang bulangan kaysa tong simbahan, na Katoliko. Munang makagool kayo na unaon. Unang pangutana, ask yourself, reflect on this question. How can you be sure that you will be living tomorrow? Giyon sa nimo pagkasayod, sister brother, nga ugma, buhi gyapon ka. What a kasayod? O talawa, basahon ako sa Biblia, yung ni Santiago Apostol, ang usa ka kristyano, dapat ingunini guna-huna. Dili ta kanuni magsalig nga, ah, bata pa ta, huwag man ko sakit madalbin, dugay pa siguro kong mamatay. Unyan ako mga lagad sa Diyos, nagtigulang ako. Karon bata-bata pa, pangwarta lang sa iyo ako ipokus kay para sa kong pamilya. Ingon ni Santiago Apostol, Santiago Kapitulo 4, versikulo 13, ngadto sa 16. Ano yung isulti ko kaninyo? Kamu nga nag-ingon, karon o ugma, muadto kami sa syudad at magpabilin dito ko sa katuig, aron mamatigayon at makasapi kami pag-ayo. Apan wala gani kamu masayod kung unsay may tabo kaninyo. Ugma, sama kamong tanan sa gabon nga makita sa makadiot, o gunya mahanaw. O, tanawa. Tinuod bitaw na. Kaya naman, kada Domingo makakita ta, ni alsahon niya nga lungon, ihato dito simbahan. Human mabisingan sa ni Padre, ihato dito sa minteryo. It is a fact of life that we are going to die, every one of us. Way may laki na to diri. Nga mabuhi tanto sa kanturan, mamatay kita. Hindi ka nang kamatay, hindi lang pasok nga matigulang lang kagmasakit ka. Bisan may pagkaglawas, masaad lang na limo akuhan ka sa Ginoo kay may himo. O na ko'y classmates o na sa UP. Athlete siya, taas na tao. Kada adlaw siya sa buntag mag-jogging. Liksigit kayo siya. Basketball player siya. Nga pagkahapon, gikan sa nagduwag basketball, pag-uli, naligo, natulog. Dapat, di may kausara manin ka burning house, tulumin nagpulisa sa kakwarto. Huwag mga mata pagkahapon, pagkabuntag, kay magklase na may akong gipukaw. Nigahi na! Nga ako, hubakon kay kunag to. Eh kung tamay kamayo nga, ikaw, Brother Alvin, gamay pa ka nga tao, hubakon pa ka, huwag pa kay duwa, di pa ka kamaw mo basketball, kay putot ka. Mubo na kag kinabuhi. Yung kumaw ba? Tapulan man ko magbasketball kay mubo man ko. Dagdaog ko na ko nilang mapil ko basketball. Siya nga overconfident. He died at that young age. Agto mo sa mentiryo. Sulayan niyo yung mentiryo. Di ba magkalag-kalag ta? Dire, 80. Uy, kanindo tinini ni Lula, 80. Dire, 100. Uy, yung tana, may ngunani ko, 101. Tanawa din. Uy, 99 years old. Nay 1 year old. Nay 15. Actually, sister, kanang numero, pagpatay na tanan na sa mentiryo, ma 100 lag ma 20, ma 10. Pariha na na! Kay numero na lang na! Human naman ang iyong kinabuhi! Di ba tanawin yung kinabuhi? If you are 60, ang 60 years old ni mo kaniyad to, mura na gahapon! Ako, 45 na koron. Ang 45 years na ko ago, mura na gahapon o sa nakagabi, kagahapon ra. Sakto ang Biblia nga takulaw, mura lang kita gabon nga mawala. Nang ano magkumpiyansa man ta? Malimba ka! Kay dapat matag-adlaw na to, magsimba ta sa Ginoo. Kaya initang kuhaon ta sa Ginoo, unsang adlawa, kaya simba ta ng adlawa, diretso ta sa langit, dilita mo agig purgatorio. O akong basahon, apan wala gani kamu masahid kung unsa may tabukan ninyo ugma, sama kamu sa gabon nga makita sa makaliyot niya mahanaw. Kinumaya ngayon ninyo isulti, kung maluoy ang Ginoo, lagwayan niya itong kinabuhi, o makabuhat kita sa itong buhat-buhaton. Kung maluoy ko ng Ginoo, lagwayan itong kinabuhi. Kung saan pagkaluoy sa Ginoo, sister, kung di ka musimpag Domingo, naan ka sa balay. Nara ka sa balay, nagsugal na ka, nagtabi na ka sa silingan. Ang uban to, santakan, to sa bulangan. Bisan Domingong dako, to sa panagatan, huwag nalay pahuway. Kung saan pagkaluoy sa Ginoo nimo? Kung maluoy ang Ginoo, lugwayan kag kinabuhi ang pangutana. Kung saan Ginoo maluoy nimo kung atong kinabuhi, dili angay kaluoyan sa Diyos. Apan kamu karon magpagarbo og nanganda. Dili kinimayo ang inyong pagpagarbog pagpaganda. Versikulo 17. Busa ang tao na nasayid unsay mayo na kinahanglan niyang buhaton. Apan wala siya magbuhat nini. Siya nakasala. Nasayid ka nga angay ka musimba Domingo nga di ka managat, nga wa ka magbuhat. Nakasala ka! Ingon ang Diyos. Dili si Padre ako nagsulti. Ang Diyos nagsulti. Kinahanglan Diyos, sister, manimba yun mo, sister. Ingon ang Ginoo sa balaod. O, grabe na gid kay ka ang Ginoo ka kanang lugar kay nato ba? Imagine na gyud ninyong pulong sa Ginoo diri nga iyang gisulat para sa ato nang tungsod na napulo ka sugo.
Tanawa, ginan siya kay tagmaayo sa Ginoo, ang Ginoo. Di pa gid trakatag niya sa ipangayo nato. Hinumdumi nga lang ipapahulay, balaan na kini. Exodo 28:12. Makatrabaho ka mo sunod sa unong kaadlaw. Lunes at Sabado, ato ng adlaw, makatrabaho kita. Apalang ikapatong adlaw. Maning adlaw sa Ginoo, natong Katoliko, Domingo. Adlaw ipapahulay nga gigahin, alang ka nako. Alang na sa Ginoo, sister, brother. Ano ang Ginoo, maluoy ni mo kung magtuman ka sa iyong sugo. Pero wa kay simba-simba matag Domingo, dili maluyang ginuuni mo managdagang ka problema. Sige, bitaw mo bagulbo sa inyong balay nga asa man tag kwarta ini pagpa-enroll sa tong anak. Kay wa man mi simba-simba. Ginuo may muhatag na tong kwarta. Dili man ang nagkabawat sa gobyerno, gobyerno may muhatag. Ahensya na ng gobyerno gipaagi sa Ginoo diha. Pwede man ang Ginoo siradan ng gobyerno di nakasulduan ana. Ang Ginoo gyud may atong source mo na ang Ginoo may atong sundon. Ayaw kamo pagtrabaho na nang adlaw, kanang adlaw magigahin ka nako ni ang inyong mga anak, ni inyong mga ulipon, makahayupan og mga langyaw na nagpuyo sa inyong mga lungsod kay sulod sa dumka adlaw gibuhat kong langit, ang yuta, ang kadagatan, ug ang tanan nga na kanila. Apan mi pahulay ako sa ikapitong adlaw. Busag ipanalingian ko ang kadlong ipapahulay o gibalaan ko kini. Exodo 28:12. Unom lang ato ang ikapito sa Ginoo, ato pagyong kawaton. Ang sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili pa gid tibok adlaw pagsimba sa Domingo. Usa ra gid ka oras, di pa gid kalahot ay pagsimba ko sa ka oras. Ingon si Kristo dinhi sa Mateo 26, nangatulog niya mga apostol. Pedro, Juan, pangmata na kamo kay mabot ng panahon nga ang kamitkit maghari na. Dili ba day kamo makalahutay bisan nalag ko sa ka oras uban ka nako? O tanawa. Matthew 26:55. Di ba kung natang makalahutay ko sa kauras sa Ginoo? Nakalang ko sa kauras sa misa ni Padre. Si Padre, nakabantay man gani ko nga. Kumplito yung misa, di gani mag-usa sa kauras. Hindi pa gito kasimba. Ganina, nagsimba, nagmisa din si Padre sa bungtod. Kilala may kabuk, 20 lang may kabuk. May ganin, ani ko, di nadugangan ng usa. Hindi ka mo karoon, sobrang man mo sa 20. Anong asa man na mo ganina, sister? Ah, Brad Alvin, excuse ato ganina, kaya wak pa mang kalaabot. Karoon nga na niya, kabalo nami, manimba nami sunod si Mana. Okay na. Sister, Brad, okay? Can we do it? Pwede ba sunod si Mana, manimba na gin mo? Kaya ako muli ko pagkalunis, di na ako madungagan dito. Kamu may mupuno dito para madaghanta. Kabalo ka nga na maglisod tagkabi ka ng mga 70 Adventist. Kaya maimam mo ka ng 70 Adventist, kung tinuod pa rin pahulay niyong Domingo, mali ni nga mong Sabado, hinimbahon ka ng mong Katoliko sa Domingo, kaya tinuod mo ka ng ipapahulay, ipangayaw mo na sa Ginoo. Nga ikaw, pito ka adlaw, ipahulay, itagalan ka niya, kaya gigahin na sa Diyos sa iyong katawan. Na ano ka mong Katoliko, kung tinuod lang inyong Domingo, maligin mo simba-simba. O nang lisod nato na sila makabig, kaya ang atong kinaiya, ang atong binuhatan, di likid makakabig. Bisag tinuod pa nga Domingo, may ipapahulay sa Ginoo, di sila makabig. Kaya kita mismo, wat ka magsimba sa Domingo. Pero tanawa sila, Sabado, dili na magpapahulay sa mga Kristiyano, sa mga Hudiyo ra na. Kay Domingo na ipapahulay sa Kristiyano. Pero kada Sabado, magtapok na sila tanan nito, tanang pamilyang Sabadista. Kumplito sila gikan sa pastor, ngadto sa mga membro. Mo naglagan po katuloy kung makabig sa Sabadista, kaya makakita mo sila. Bito, no? Nagsimba mga Sabadista, nagbinuotan. Kada Sabado, sayo kay sa simbahan. Alas 8 sila magsugod, mahuman sila, gabi na. Tibukan nyo, ganun yun ang servisyo. Kita ko sa lang kaura sa misa, di pagid mahimo. Sister, nanuktok ang Ginoo. Kaninyo, pinadayag 3:20. Aniya ako sa gawas sa inyong kasing-kasing sa inyong pultahan. Nanuktok ako kaninyo. Kinsa ka itong maabli ka nako. Pasudlo niya ako sa inyong kasing-kasing. Mukhaon siya uban ka nako. Pinadayag kapitulo 3, versikulo 20-21. Nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok. Kung may makadungog sa kong tingog, maabli sa pultahan. Musulod ako sa iyong balay o makigsalo ka niya. Umukhaon siya uban ka nako. Ang mudaog patuparon ko paglingkod sa kong trono. Iyong ipalingkod ako tupad sa akong amahan sa iyong trono. Tungod kay may daog ba nako. Busa kung may dalunggan ka, pamati ang giingon sa Espiritu Santo ngadto sa mga iglesia. Gipadayag kapitulo 3, versikulo 20-21. Mo ning kining pulong sa Dios ninyo na dungog karon pagtuktok ni sa inyong kasingkasing.